taas-taas ang atong ebanghelyo, no? Di kapoy mo paminaw. Di mo kapoyo, no? Kaya mura man siya og teleserye. Ang pipila ka mga importanteng punto sa atong ebanghelyo o sa pagbasa, kinig yung tubig. Tubig. Nagkinahanglan gitag tubig. Sa unang pagbasa, nangita silag tubig. Nya sa atong ebanghelyo, diya si babaeng mukalos og tubig. Si Jesus at nangayog tubig. Nya si Jesus, niingon siya, na ako'y tubig nga lahi sa inyong tubig. Nya makainom mo aning tubiga, di na mo uhawon. Di na sad mo mamatay. Giling niya imong tupad. Ing na nakainom nakas tubig ni Jesus. Ing na ba? Ing na nakainom naka. Oy, panglingi mo ba? Asa mo manlingi? Igo ra gani kung nipalingi ninyo nga ing na ba nakainom na bakas tubig ni Jesus? Nya pag-abot sa iyang mga tinun-an nga nangitag pagkaon, ingon siya, Lord, Rabay, kaon na. Diyan na may daang pagkaon. Ningon na sa Jesus, doon ako'y pagkaon nga uwa ninyo hibalo eh. Ingon siya, nihatagan baka nis babae ka? Kanira bang mga pari, no? Nagsunod na ba ni Jesus? Mo na, babae yung magsigig dool na mo. Hibuong ko mga apostoles, saan naman na naman ni babae si Jesus? No? Na nga niingon sa si Jesus ay mo paghuna-huna nga gitagaan ko sa babae ang pagkaon nga akong dala mao ang kabubuton sa akong amahan, ang pagtuman sa iyang kabubuton maoy akong pagkaon. So ang iyang pagkaon ang kabubuton sa amahan. Unsa may iyang tubig? Siyempre kaon na to ngita ngitag tubig. Matod pa niya ang espiritu o ang kamatuoran. Muna'y tubig, espiritu o kamatuoran. Pag ingos babae, Lord, tagai ko anang imong tubig. Giing na dahil Jesus, kuha ditong imong bana. Huwag man ko'y bana. Daghan man kayo din, nga naigi kadog, unya uway bana. Lingi ay mong tupad, ina na adyo kay bana, ina na kay bana. Ingo si Jesus, husto nang imong gisulti kay kalima naman ka na minyo. Gapuli-puli daing bana di ay nya kanang imong kapuyo karon di na nimo bana, nganong di man bana, kabit ra di ito. So, ambot wa ba kay nanimba ron nga siging kinabitay. Wa ba kay nanimba ron dinhi territorial og online nagasigig puyo-puyo, no? Nya dili na kamatuoran. Sige mo holding hands, tipon gyud mo puyo, dungan mo kaon, magdug gyud mo, maginaksanay, tinukhangay pa. Unya dili day bana, dili day asawa kay way kasal. Dili na kamatuoran na makaka. May gani si Jesus, wa maghisgot sa mga colors buhok, mga kilay, mga naong, ana. Kay kanasang imong gibutang sa imong naong, di na sad na kamatuoran, na makat na sad ka. May gani, pag yun maghisgot si Jesus, anang laki nga murag babae tan-aon, babae nga murag laki tan-aon, na makat na sad ka. Ang tubig di ay nga maghatag og kinabuhing way katapusan, ug ang pagkaon nga maghatag og tinuod nga katagbawan, ang espiritu, ang kamatuoran, kabubuton sa amahan. Kana sa impeachment karon nagihimo sa atong Congress, nagsunod ka sila sa Espiritu Santo, sa kamatuoran ug sa kabubuton sa amahan? Tubag, kusga pagyod. Hinaut unta makadungog sila.
Pero murag wa man sa ni klarong ato. Nakaron unsaon man aron makakita ta, makadawata sa Espiritu Santo og sa kamatuoran og sa kabubuton sa Amahan. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, kita gihimong mga anak sa Dios ug ang timaan nga mga anak ta sa Dios gibutangan ta niya sa iyang espiritu. Niya na dayang Espiritu Santo nato, maminaw na lang ta. Maminaw. Muna karong tuiga ang atong tema sa atong kaning trust sa Archdiocese sa Sugbo towards 2034, ang atong 100 years as Archdiocese, gibutangan ni Archbishop Abit Oy og tema karong tuiga. Ang first year katumang niaging tuig nya karon dayon nya moabot ginig siyam ka tuig kutob sa 2033 nya ika-34 mo nang atong jubilee year. Karong tuiga is listening church. Kana bang simbahan nga kamaong maminaw? Listening church. Mao na naminaw man siyang Hesus, di nasakpan nga wa day sa bana. Nya gitug-an ni Hesus ang iyang kahimtang. Moton sa hala, kay bawo man kas akong kahimtang di ay. Propeta man tingali ka. Paminawa ang Espiritu Santo diha nimo. Wa tingali ka masakpi karon nga usakas nangawat adtong flood control budget. Wa tingali ka masakpi karon nga usakas nida sa mga malita, imong gidawat ang mga malita. Wa tingali ka maapil o kahisgot niining mga 18 ka mga Marines nga nitug-an sa ilang nasayran bahin ato mga malita-malita nga kwarta. Pero wa jud ka kakadawat. Ang Espiritu Santo nasayod ni ana. Unya kun imo siyang paminaon, tug-anan kaniya. Wa tingali ka masakpi nga nangabit ka, ang imong asawa bilib lagyapon kay nimo pero wa jud ka kakatilaw. Oh, sige. Ano ka? Kausa. Wa tingali masakpi nga ana day mi anak, sige lang yapon ming misa, sige lang yapong misa. Nya, Father, wa gid ay kay anak. Ana, paminawa ang Espiritu Santo, mautoy mutug-an. Unya kun mosunod ka sa Espiritu Santo, mahimo kang ebanghelista, magsasangyaw sa kamatuoran. Mao tong babae, nisuroy siya. Wa na siya mudayog kuhag tubig, kay nainom naman niya ang tubig sa espiritu o sa kamatuoran. Nisangyaw na siya, huy, nga ako'y taong nakitaan dito, mao na baka to ang Mesiyas? Nga naman, gitug-anan ko sa akong sala. Nahibaw, bisag wa ko ni sulti. Nga na, anangadto sa sila. Gitug-anan sa sila ni Jesus sa ilang sala. Og naingon na sila, mituo namin nga siya gyud ang Mesiyas. Pero dili tungod nimong babayhana ka, tungod kay amo na gyud siyang nabati. Mga igsoon, mahimo unta tang mensahero sa kamatuoran ug sa presensya sa Ginoo. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi ba? Ang di mo lingi, mga impernohonon, mga bakakon. Lingi Ingna, musugod na kagsangyaw sa kamatuoran. Ingna. Ana, muna ako karon, nagsige kong pamalandong ba in relation ani. Sige, tugutan lang nato nga nag-impeachment karon ang Congress. Nya budagan ginangadto sa Senate kay overwhelming man ang ilang votation. 54-1 god sa first round pa lang nila dito sa Committee on Justice. 54 ang ni pabor nga i-impeach si BP Sara, usara ang ning supak. Nya og moabot gina ngadto sa plenary sa Congress na gyud, kinahanglan kuno lang og simple majority, mga 107, one-third dili simple majority, one-third lang, 107 or 106 ba to ang mobutar, ma-impeach na si BP Sara sa Congress. Nya moadto dayon na sa Senate. Nya igabot sa Senate 2/3. So out of 24, mga 16 kabuok senador ang mobutar
taktak na forever si BP Sara sa iyang pagka public servant. Di na siya kadagan o any position in the government. Dili man na dako kayo nga butang nga mahitabo sa usa ka public servant nya vice president pag yun, elected by 32 million. Dili ba na usa ka dako kayo nga hitabo? Dako dili. Perting dako Unya ang mo desisyon ana 103 kabuok na congressman og 16 kabuok senador, pila ra kabuktanan? 119. 119 ra katao na ato sang elected ang mo desisyon nga ang gi-elect sa 32 million taktakon forever nga din agyud makabalik sa pag-alagad sa gobyerno. Makasulti ka na sila sa kamatuoran kaning 119 ka mga tao. Labi na yung nagkasinabot na sila, kunaybans na sila, kay pulusan na sila dunay mga nadawat nga mga kaayuhan gikan sa kaatbang niining taktakonon. Unsaon man nato aron mo gawas gyud ang kamatuoran nga sad-an gyud si BP Sara ang ayan yung taktakon sa iyang nahimutangan karon nya forever pa gyud i-ban na siya sa public service. Ang atong pangutan-on ang katawhan nga nag-elect nila. Kanay pangutan-on. Dili kanang naang mga senador lang o kanang mga congressman. Tingali sila mo ayag didto, sila'y mo ayag, sila'y maghiring-hiring, kung anay ning mga defense o ang kaning prosecutor, mag-istorya-istorya, ilagyad na ilang mga kamatuoran. Human ana, kitang mga tao ang muhukom. Di ba? Mao to ang mga tao mo inihukom kung si Kristo ba maoy tinuod nga manluluwas. Ang mga tao ginisulti dili ang babae lang. Di ba? Lingay mong tupad. Yung andam ba kang musulti? Lingay ba? Andam kang musulti. Kay magpakahilom ta, pahimos lang ta aning ni ang atong elected nga murag way klaro. Tanawar ko ng ilang gibuhat. Ang gisigihan nilang hisgot, sukad sila na elected, sukad 2023, hangtod karon Duterte, against Duterte, BP Sara, i-impeach. Hain naman ang manubag sa trillions nga nawa sa flood control, sa DepEd o sa uban pang mga budget. Kinsa may manubag ato nga si BP Sara 125 million raman nga confidential fund nga gi-rolled out na sad sa kuwa nga way anomalya, mao ra may sigihag balik-balik, mao may pinaka-gist. Ang manubag aning trillions of pesos nga nawa kinsa man. Wa sila'y klaro. Mo na maningog ta. Di ta magpakahilom. O hinaot unta ang ato mga nangulo diha, congressman or senate. Amo sentro ko sa senate, bahala na lang ng congress. Kaya ilang maginang i-impeach si BP Sara. Igabot ana sa senado. Final judgment sa senado. Kamong mga senador, apil na itong nibisita na ko dire. Ni ako'y suggestion ninyo, o hinaot unta nga kining ubos kong sugyot, makahatag ni og gamayng tampo aron makit-an ang kamatuoran. Unsa may akong sugyot, bunga ni sa akong pamalandong kagabi o kaniyang kaadlawon in relation sa atong gospel, ang espiritu sa santo ug ang kamatuoran ug kabubuton sa Dios. Naatay gitawag og vox populi, vox Dei. Ang tingog sa katawhan mao'y tingog sa Ginoo. Mao bitan na inig eleksyon nato kinsa tong nilabaw sa buto mao'y mudaog kay mao nay tingog sa Ginoo. Girespetuhan na nato. Sa pag-impeach unya sa atong BP President, Vice President, paminawa in taon mi ninyo. Nya unsa man pagpaminaw ang katawhan,
mao ni akong suggestion. Mag-hearing mo diha sa Senate, mag-go through mo sa inyong process of interpolation sa sitwasyon aning kasuha nga impeachment. Unya, inig final ninyo, kay di ana may usa ka partido nga ni convict na ni Sara ang Congress, ibutang ta lang. Gi-impeach naman siya sa Congress. Ug moabot yun sa Senate ba? So gi-impeach na siya sa Congress. Himuan na siya ninyo mga senador og 50% na in favor sa impeachment. Ang grado sa Congress 50%. Unya mag-hearing na dito sa Senado, mananaw tang tanan, adto na dito ang linadlaray sa mga ebidensya, mga ana, maminaw tang tanan. Unya ang final mao maghimo sad sila 50% sa katawhan. Sayon kay karon ang pagbutar, online voting. Online voting, mag-design lang na ang Senate og online platform unya agrihan sa prosecutor side og sa defense side unya plus independent nga kana ganing agency nga maayong mo kulit aning niang mo verify sa pagka-genuine aning mga butar online. Sige lang tulpok ana. In 3 days or in 2 days, i-announce lang na nila online voting. In favor ba ka sa pag-convict ni BP Sara o against? Unya, ang ibutang lang dito para ma-genuine nga naaang ngan gyud og ang imong voting number. Ang kumilik naman tay kumilik number kitang mga voters. Di ba? O, imo nang i-encode dito ang imong voting number, nya ang imong ngan, unya imo dayong decision. Yes ka sa impeachment or no ka sa impeachment. In 1 day, way siguro hurot-hurot na og butar ang tanan. Kay manood naman na dungan. Nya ila din tong tan-awon. Iguman lang tan-aw, simbako og nidaog ang yes o di impeach. Pasabot ni tingog na ang mga tao, kadto ang 32 million nga nibutar ni BP Sara, wa dito kauyon sa iyarong performance. Di impeach. Nakatingog man ta. O sa ato pa, positive sa Congress, impeach, positive sa mga tao, impeach. Ang mo desisyon, kay sila may korte ang Senate, sila mo desisyon based aning maong ebidensya. O niyag simba ko ron, nagka kontra sa Congress na impeach si Sara. Sa mga tao, no ang ni daog. O, sao maruna? Ang tiebreaker, ang Senate. Magbutasyon na sila ni adtong 16 kabuok, adtong ilang 2/3. Nya kung mudaog gani sa 2/3 nga i-impeach si Sara, impeach na. At least nakatingog ta, gipaminaw ta. O yun mo na,